duha ka ring. Haskan thrilling ah. Hala! Og sa ikatulo ka pag-iring sa cellphone, gitubag ni Ma'am Emelita Pilonio ang tawag. Hello, Kinsane. Si Gwen lagi. Gwen. Gwen Garcia. Ay, hello! Hi! Hello, Madam Gwen! Ug wala na gayod makatarong tulog ni atong gabi una, sa September 12 si Ma'am Emelita, tungod sa nag-awas-awas nga kalipay, dihang mipahiyom kaniya ang dakong kahigayunan, isip grand winner sa Pasigarbo sa Cebu, Festival of Festivals 2022, online voting electronic raffle. Ug nakuha niya ang gikahinaman nga brand new Toyota Hilux. Emelita Pelonio, congratulations! Sa kapin 116,000 ka mga online voters ug kapin 1,800 ka mga mi-qualify nga gihashasa na si Ma'am Emelita gayud ang naswertihan. Tingali tungod sa iyang kamanggihuna-hunaon ug kamanggihatagon kay sa iyang kadaugan ang ilang eskwelahan kung di inasa siya nagtudlo ang El Pardo National High School sa lungsod sa Bulhoon, mao gihapon ang iyang gihuna-huna nga makatagamtam sa serbisyo niya sa maong brand new nga sakyanan. Karong Bernice, nami deadlines among SIP sa among eskwelahan. Perte namong dok-dok, ane. Gov, salamat kaayo, Gov. Salamat, good kaayo. Magamit po ni namo sa among eskwelahan. Gawas ni Ma'am Emelita, laing 49 ka mga premyo ang gi-e-raffle sa abag sa mga sakop sa Provincial Board ug ni DILG Provincial Director Ian Kenneth Lucero isip saksi sa integridad sa gipahigayong e-raffle. Nganong 50 tanan ka premyo, timaan kini sa 50 ka mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Cebu nga mipakita sa ilang suporta sa Pasigarbo sa Cebu 2022. Ingon man sa katakus pagsayaw atol sa street dancing ug ritual showdown alang sa nahibalik nga Pasigarbo sa Cebu ni adtong Agosto 28. Aniya ang listahan sa uban pang mananaog nga nakadawat og 20 ka smartphones, 14 ka tablets, na po ka laptop og 5 ka 55-inch smart TV. Congratulations sa tanan ug ni adtong wala mabunuti sa e-raffle, dili lang maguol. Naapay sunod nga hugna ang Pasigarbo, busa at tangi.